Okay, balik na ta sa tuwang drama comedy ato na ning sumpayan kay limited naman itong oras. Unya daghang mga nag-message po sa to Facebook. Thank you ha. Ang maban rin ingon nga asawa tos mayor. Dire kasagaran bayot. Oh, napiningon nga di siya musugot kay nalipay magani siya iyang asawa na anod. I-appeal lang ko tos lunod. Kung sa naman ni sumpay sa Facebook Kuya Isyot. Dire pud sa text line na to nga daghang kay nga mas bati pa mas asawa ni Isyot mong dili mo dawat. Sige. Ato na lang ning sumpayan. Ani ana ang makalingaw nga sumpay sa drama comedy kun Ramang Putol. Ang programang ito ay rated LPG. Labis na patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring makapaminsala pag napabayaan habang nagluluto ng sinigang, adobo, batchoy, okoy, ginataan. Ilayo sa mga bata nang hindi mapaglaruan. Mayor, ayo. Asa man is Mayor, oy? Mayor? Di ba mo tingog si Mayor? Abli ako rin balik ang pagkahan. Mayor? Sorry, Mayor. Ay, wala ko mo tingog ganiha kay nag-ilis pang sekretary. Bawa ba? Sorry, Mayor. Napakdang itaon mo, Mayor. Away problema. O siya may tuyo na to. Di alay ko, Mayor, kay loyan ako, Mayor, oy. Biktima di ko sa baha, Mayor. Natural kay dugay naman ang problema din sa itong dagbayan, ang grabing pagsakas tubig. Mga bito, Mayor, pero loon yung kay ko, Mayor. Loon yung kay ko, Mayor, ba? Ay, kalmahalan lagi mo ako galingon. Ako mo, Mayor. Ang akong baktin, Mayor, ba? Pito to kabuok, Mayor. Pito ka baktin ako, Mayor, ang nawagtang. Gialos ba, ha? Ay, kabala ka. Isip amahan din is dakbayan. Kung doon na mo'y mga kaptangan o minahal nga maanod sa baha, ako ka nang hulipan. Baba, tinod ka, Mayor? Yun na pa ha. Tagusan ako. Buloy! Mayor, kinsa man nas buloy? Ay nilang pangutan na kay bana na sa kong sekretary. Baba. Sige, Mayor, paabot ko, Mayor. Mayor, Buloy, nawagtangan man siya o kinibang baktin. Hala, bayloy og anay. Tinod ka, Mayor? Tinod. Haya lang ko, ha? Walo na ba ito kabog, Mayor? Sa baka na, pito na ito ganiha. Nanganak itong usa. Sige na, Buloy, tagay. Huwag problema, Mayor. Aniyaw. Hala, haya lang ko, ha? Alam naman ko'y anay. Ang akong bakti na wag tagi, baluan mag-anay. Sige na. Sige na, iko. Lamat kay Mayor. Pwede ba ko mo request, Mayor? O siya may imong hangyo? Wapam di ko'y kapet og lawag, Mayor. Mubali lang una ko nimo. Sabag ka diya, o sagot tayo bali. Muram kag busi. Sige. Lamat, Mayor, ha? Lamat, di kay Mayor. Haya lang ko niya. Ang bakting kibilog anay. Bye, Mayor. Taratitat. Niya man ka. Di ko Mayor. Uy, ko Mayor ba? Isa man, sila na pultahan kay magawa sa girikon. Ni ako Mayor, kay luoy, kay ko Mayor ay nga luman, o siya pa rin kasi natian po ni mo. Kuhan Mayor, uy, sadya bang gusto kayang haguro sa tubig? O siya may naanod, ang ako ang kiki. Yun na pa. O siya nahitabo? Kuha lagi Mayor ay, karabang gusto nyo kayong uwan Mayor. O niya, naghukas magin may tanan. Mao ba? Naghukas mo tanan? O Mayor, o niya, sadyang niya kong ipatalikod. Sa ako paglingi og balik na nawagtang man siya Mayor. Mo ni resulta, naghigot o tapog PC. Lagi Mayor, oy, better luck next time na lang. Sabi niya, nag-ampo ka magbahago siya. Mayor, sige na Mayor. Ay kabala ka, kaya na alon man imong minahal sa kinabuhi. Atong bayluan, gwapo to. Arang-arang sad Mayor. Og dagway, dili og bati. Sige, ana ako ipuli. Maghinaot ko nga makauyon ka ning akong ipuli. Sama ni iko nga nawagtangan og baktin, gibayluan akong anay.
Sure ka, Mayor. Onya, na ba, imuhang bana nga, sana, uya pa to, bana. Uya pa, Mayor, uy, bailuan na to, gwapo. Buloy! Sure ka, Mayor? Buloy! Gawas na niya, Buloy! Oh, Mayor. Oh, nga naman, Mayor? Hala, uy. Oh, nga nung nitutok makaskundughan. Hala, uy. Nga no magka, uy. Hala, uy. Burger. Oh, unsa man? Sahon ka o kuguson? Hala, uy. Mayor. Oh, nga no ka, nga no gato mo na imong laway. Mayor. Sige na. Imuha na na sa buloy, ha? Wala na ibaluay. Salamat kay Mayor. Buloy. Oh, unsa may imong gusto? Buloy. Unsa lagi imong gusto? Buloy. Sariti ko, biba. Oy, dili ni si male or female. Oy. Sa may problema ni mo, Isyot? Mayor, tabangi ko, Mayor. Nga naman di o sa may problema ni mo? Dakong ikong problema, Mayor. Ay, kaluoy po. O sa man, gibahaan sab ka sama ni Iko o ni Taratitat? Oh, Mayor. Loy, Ayaw lagi paghihin niya. O niya, kinsa may gianon, kay ako, makabtagan man og mga minahal sa kinabuhi. Willing kay ko mobaylo isip amahan na ning inyong dakbayan. So, samtang nangatog, mis kong asawa, Mayor. O niya, Dito mo siya ubos lantay. ay, wala mo ilamisa. Wag, ingo mo siya na ako nun niya ron. O niya, Pagmatala ko, chinilas talaga naglutaw, Mayor. ay, nangita ra tong kaka. Loyan, nawa ako sa... Ay, kabala ka, kay isip amahan din sa dakbayan. O unsay mga kabtangan o mga minahal mismo sa inyong kinabuhi ang mawala, andam na kong hulipan. Yun na ha, nawain mong asawa, yun na pa. Psst! Psst! Sige na rin! Psst! Oh, nakita mo ba yung nakita ko? Ako'y ginoo ka. Kuya! Kuya! Yo. Sekretary, tukuri gamay kay yan na kayo. Kuya! Taluod na. Kuya! Oh, Mayor. man, okay na ka ni, ibaylo din ako. Wawa kay kanding, Mayor. Ano mangita ka magkanding? Di lang ko alam, Mayor. Oy. Kuwits lang ta, Mayor. Kuya, gusto kayo ko mo sip-sip, kuya. Boys, apirkat ko ron. Igo ka apirkat pa ka. Oh, Ano, padaplit ya. Mayor, kanding lang, Mayor. Kuwits lang ta. Yun na pagod, yun na pagod. Nawa magkagi mong asawa. O yung anong kanding may mong gusto? Nakaman din na diri ako am lang asawa god. Ay, May palayas na, palayas sa paglipay kung ano, dabi na kung nawa. Kuwits lang ta, Mayor. Kuwits lang ta, Mayor. Ilum da, sikon na lang. Hawa da. Kuya. Kuya, ikang na umurang. Hawa da. Ano ra po, Ay, yan itong asawa. Mao na itong ingon siya nga, pabailuan na lang ko nun yung kanding. May ba? Ay siya ma, di ka mo dawan na di, kay ihaltag ko ng big tone eh. Di na. Ato lang Master G. Kuya. Hawa da. Oy, Di ka ni kay si big tone na may musunod. Ato din ako yatag. Kuya. hawa da ka lodlo na ka. Hawa. Tiwason ni kuya. Giti noon mo niyon. Ay, lagi no. Oy, joke na na ha. Oh, lingaw-lingaw na lang to. Sige, ato ang winner, ato nang i-announce. Here we Oy, go. congratulations!
Shane tanod-tanod of Kunta Kanasuhan. Huy, congrats, Shane! Ayo, daw kay inday og 200 pesos worth of load. Ang ato ang sponsor sa tuwang libreng load every day, Honorable Barangay Konsehal Roland Fernandez of Barangay Liboron. Konsyal Barangay Opa Kanasuan Rikoy Inad o kan Barangay Kanasuan. And Konsehal Puhon pa. Benji and Rakil Imbralinag of GRQ Motorcycle Parts. And also by Roel sa Tinitigan of Riverside Pirilus. Thank you so much, guys. Okay, greetings Kuya Isyot. Okay, great day. Great day. Happy 25th anniversary, Bob Robert in Orias. Inobim Orias Sadukas. From Macbon Sadukas. Oy, DJ Macbones, das may lumboy. Oh, greetings siya. Happy listeners, drag. Nila ni Jimmy, Unsot, Bilin, Tabyo, Tabing. Oh, di apod sa Lower Lamakan. Sila si Kala, Mabil, og sa mga anak. Nanan, Aplo, Rondi, Pulik, Nuling, Alan, Baso, Tina, Joel, Mary Jean, Tua, Elmer, Jinin, og si Jude. May buntag ninyo tanan. Ayan. Salamat kasi yung kanunay pagpaminaw. Ugma at ang ninyo, lain na po nga edisyon. Atong itry ha nga, mabalik na nga ito ang importante buhi. Balitaw, no? Oo, kay Busy Life si BBCJ. But anyways, ay mong kabalaka. Kay next week, kompletos Ricardo's gapo na ang tatlong baby every morning. Yan. Good vibes, mga kawaw. Christmas countdown ta! Oo. 41 kadlaw na lang, Paskong Pasko na. Dagang salamat and bye! Bye-bye! I love you, kawaw.